sumpay ning atong sigilanon. Daghong sasabaha. Salamat ha. Unsa naman ka? Okay na ka? Okay naman. Rodel, kinahanglang ibalhin nimo og kwarto ang imong pangasawunon. Unsa naman sabna, ma? Rodel, dili makaayo ni Sabrina nga anha siya ni anang maong kwarto matog. Tungod kay namatyan ka ng maong kwarto. Unsa? Ma, gusto na. Ay naghadlo ka sa Sabrina. Wa na ko siya hadlo ka, Rodel. Ako lang siyang gisultihan sa tinuod ginahitabo ni anang maong kwarto. Mao nga dunay mga libro nga nangatagak. Kinsa man ang namatay sa akong kwarto? Sabrina, ayaw na lang ugkata. Ano lang ugkata ang kagahapon? Sakit na kayo ng una-unaon. Dili, Rodel. Kinalang ugkato ni. Kayang imong sayop sa kagahapon, mao ang mugiya nimo sa imong buhaton sa umaabot. Tita Mercy, please. Sultihin ko kung kinasa ang namatay sa kwarto nga akong giukupahan. Ang akong bana, ang amahan ni Rodel. Mao ba? O, unsa masarang yan namatyan? Ayaw nagpangutan na, Sabrina. Naghikog si Felipe. Ha? Ma. Naghikog? Ma, gusto na lagi. Nagsakit-sakit lang ka sa imong dughan, ana. Dili, Rodel. Kinahanglang atubangon ta ang sakit nga kagahapon aron makapadayon ta sa unahan nga malinawon. Husto ka, tita. Dawato nato kung unsa man ang mga kasakitan sa milabayng panahon. Karon, malinaw na kong matug. Kaya nasulti ko na ang gusto kong isulti. Annalisa, dad ikong pagkaon sa akong kwarto. Yes, madam. Lakaw na, Annalisa. At iman na si Mama. Kami na si Sabrina ang bahala din sa kusina. Umanong kitutukan ko ni Mugsama, anak. Mituo ka ba sa giasoy ni Mama? Inahan ni mo siya. Inahalang mutuo ko niya. Gawas pa, ikaw ang makakonfirm sa gisulti sa imong inahan. Tinuod ang iyang gisulti. Manghinaot ko nga dili mausab ang imong pagtanaw na ako, Sabrina. Rodel, dili mahita pong mausap ko. Mahal ta ka. Labaw pa sa pagmahal ni Adela ni mo. Sabrina. Ayaw kabalakan ako, Rodel. Nagkinahanglan kong inspirasyon sa kong gisuwat. O kining baya ang himuon kong inspirasyon. Ipadayong nimo ang pagsuwat og horror? Sorry, Rodel. Pero excited ako sa mong sakilanon. Madam, niya nang imong pagkaon. Sultihin lang ko kung unsay kuwang. Wa ba'y saging hinog? Ay, sorry, madam. Nalimtan akong butang. Ayaw paglimot-limot diha. Tood, may isugo ko nimo. Unsa ka na, madam? May ipakuha ko nimong libro sa kwarto ni Sabrina. Unsa? Naa sa kwarto ni Sabrina karon. Puwa ang cover. Madam. Pero na ba din ako kuhaon, Madam Mercy? Karon gyud. Lain sab kayo kun ugma pa. Sige, madam. Pero magkuhaan ako saging. Ayaw na, nagdali ka. Kinahanglan makuha nimo ang libro nga puwa ang cover sa dili pa mo balik og sud si Sabrina. Madam. Pag-amping nga dili ka makita ni Sabrina. Pagdali, sampang tuwa pa sa kusina si Sabrina. Yes, madam. Dili na ba gyud mausab ang storyline sa bago nimong sugilanon? Love, dili na. Nagsugod naman ka ni kong himog outline. Love, ayaw ko ka pala ka, kwit. Gusto ko magikan sa tinuod nga pamilya o tinuod nga bayang akong istorya. Ayaw lang sultihi si Mama bahay nini. Ayaw ka bala ka. Takoming akong baba para anang lubutanga. Tuod, ang mga iwahawonon sa atong kasal. Oo, may nukin. Ikaw na atiman, bahin sa hikayon sa atong kasal, ha? Sige. Nagsam sa Miss Mercy, uy. Sugoon man taglisod na sugo. Kuya, ako maabdan ko ni Ma'am Sabrina din,
Abi pa lang nangawat ko. Oh, tuan mo tanganan ang mga libro. Mao ni akong kaunan. Puwa nga libro ko nung akong kuhaon niya sa altar. Hain may puwa ini. Uy. Unsa ko ni? Pulis man ahapit puwa ang cover ini mga libro din eh. Hain man ini mga libro ang iyang gustong ipakuha. Uy. Natagak ang usa ka libro. Bahala na lang eh. Maula na akong dadon ni Madam Mercy. Annalisa? Niya ka sa kong kwarto? Ma'am Sabrina, sorry nga misuod ko din eh. Unsa nang libro nga imong gikunitan? Maumani ang gipakuha ni Madam Mercy na ako. Mao ba? Sorry ha nga, uwa ko mananghid ni mo. Okay ra, uway kaso. Si Tita Mercy magkaan nagpakuha ng maong libro. Siya. Sige, magkalakaw ka na. Osbon ko, sorry. Pero... Okay na, nakasabot ako. Libre mong musud sa tanang kwarto din kung suguon mo sa inyong agawin. Dili mo ko niya papananghiro ni mo. Unsa? Ma'am, kanus amot ka mo palayo ining baya. Annalisa. Sorry, Ma'am Sabrina. Concern lang ko ni mo. Sige, ako nang hihato di Madam kining librong puwa. Sige. Unsa man Annalisa? Ganahan man kay siyang mubiya ko ining baya. Unsa ba ka atong libro nga gipakuhang Tita Mercy niya? Ano dili man gusto si Tita Mercy nga manangin si Annalisa kung musud siya dinhi? May diferensya na gid sa utok si Tita Mercy. Di lang ni ordinaryo. Madam, niya ng libro. Unsay nahitabo dito sa kwarto? Wa man. Kuan, naabtan ko ni Ma'am Sabrina nga dito sa sud. Nagunit ini maong libro. Nganong nagpasakop man ka? Kuan, madam, may abot man siya kalit. Unsay imo nakita sa sud sa kwarto ni Sabrina? Wa man. Wa gyud? Wa lagi, madam. Sige. Magkagawas ka na. Abi na ka ng librong puwa. Sige, madam. Dadi gihapon ko pagkaon din Dili una ko makigsaw nila. Dili ka mo tanaw sa mga ihawonon sa kasal nila ni Sir Rodel, madam. Ihatod naman to karon. Dili na kinahanglan. Kay dili madayon ang ilang kasal ni Sabrina o sa akong anak. Unsa? Ayaw pagsapa. Tak-umag yun ang imong papa. Oo, madam. Sige. Makalakaw ka na. Unsa? May gikuhang libro si Annalisa din sa imong kwarto? Rodel, puwa nga libro. Si mama ko na mo ang nagsuko. Kay ba ka, Rodel, may nahiputkan ko si mong inahan. Unsa man? Iyang gisugo si Annalisa sa pagsud niya, pero dili siya gusto nga manangin si Annalisa nako. Unsa? Rodel, nagkagustokit ka nako anang imong inahan? Sud lang. Ma'am! Sir! May abot na ang mga ihawon ng baboy! Ako nang ipahilo na ang mga ihawon ng Sabrina. Mura man ko inyong naglipog na. Sa kaya resulta ni among kami ni Rodel, no? Ay, magsuwat na lang ko. Sugda na ako akong pakong sa kilanan. Mas nindot din nga andi ko sa duol sa bintana magsuwat. Hayahay.
Wala ko man ako ma-off ang akong laptop. Ano nalimtan man ako? Uy, That portion. uy. May nakasuwat naman sa akong laptop. Tabangi ko. That portion. Alida. Kilap na ni Annalisa ang akong laptop. And ayan guys, handungan ninyo no ang part 16 sa daghong sa sapa. Yung time now is 9:50 guys. Magkaon sa kuno, gutom na ko guys, kay panihapon. Mingay. Bangus akong sudan guys. Maigit ang bangus guys, pang presko pa. Adobong bangus. Ang paborito nako sa bangus guys no, kay ang iyang kuan ulo. Tambok. Bisa kung sanga po tayo sa bangus guys. Ganahan jud ko. So gabig bukog no. Tino kaayo. Me. Each of our candidates are wearing swimwear from Miss Asia Pacific International's official swimsuit provider, Sunny Boy Bindo, and Nangload akong earring. from Desaware. Guys, are you ready? Nangload akong earring guys. Oh, come on, it's time to turn the heat up. Are you ready? Ladies and gentlemen, presenting the Miss Asia Pacific International 2025 candidates in their swimsuit attire. Wow. Guys, ang tanaw kong Miss Asia Pacific International. Karon ang ilang coronation night no.
og pasok ang Philippines na sa top 30. Swimsuit attire na guys, top 30. Miss Asia Pacific International. Wow. Philippines is Anita Gomez. Angayan kayo ang Philippines na sakyan guys. Bikini. Abis in swimsuit. Nay, pangit middle lang. Ayan guys, oh. Ay. Ayan. Miss Asia Pacific International and their swimsuit attire.